Hala ka diya dagang kay kontra. Oh, tama mo din na di. Kuyawan. Ito, kay Chada gitu. Balikta tag footage kay para lingaw sa viewers ba. Oo, yun. Ay mo po Pero ni daw. nga ako, Pops, kay sa wala, Pops, nagkugos og bata. Ang pikas, Ah, kuyaw. nga na ka, kuya ko, Pops. Responsible gaming gini ato bay. Responsible gaming. Ano yun Bago na, boy? mahimo tag video tips kanang li. Responsible gaming ma. Bago mag PUBG, tunaw muna. Mga patulogin ng mga bata bago mag-PUBG. Oh, matulugin ng mga bata bago mag PUBG. Be a responsible gamer. Puro Bisaya gaming. Kuyaw kayo. Boy, sa kwan, sa Uy, kontra. Bro, ka-blue. Amba ko. Yung naka-blue. may kalaban, boy. Ka-berelo blue. Mo ni control. Nasa yung likod, bro. Nasa yung likod, Jerex. Hello. Mabirahan ka niya. Awa, di agit. Mabirahan ka, Jerex. Lain ka, Jerex. Kaya wala mo lab. Di na ba Di ba nangid? Big sagid po lang. Tunga ka na to, dali. Isod kayo ba kayo mo lang sikag tanaw sa likod dito. Nagdula ko ka before ko dili ba? Sandwich gihapon mi. Sandwich siya bon. Sandwich. Papagin Oo, niya lisod to. kayo masan. Hey, igo na ni mong pikas. Uy, may ko sa imong likod. Lagi ha. Madlaw na ang tanim mo niya. Dahil mo igo mo. Mas still pa sa uban. Assist na lang nimo. Gusto na ko sa imo, guys. Nada rin, nada rin. Ano, sa so. Nada rin, isaw. Isa. Saya. Napa na dia? Napa na isa? Napa na isa dia? Ana isa ka team. Kinay kauban na. Na isa ka team na. Sa recon sa nako ha. Wala ra ba kung naka-flash? Nasa tuo di eh. Ilang kontra. Nas tuo. Nas tuo ang kontra ba eh. Tulog na sila sa bot. Kasulod na. Di ada pito. Di ada pito. Da nga triangle. Architect magigagit i-compute daw get bay kung ang sound gate ingani kakusog. O niya ang distance na to sa ilaha kay ko. Asa ka na? I-triangulate daw eh. Gani ba yung nag-architect na lang ko ba kay Hindi na mag-estimate. Ako accounting man. Kung mo ni ang presyo sa bala, pila ka ang atong ma-afford ibuto. no nang magtipid jud bay. GRX, engineer man po na. Engineer na si Jarek. Sorry, civil. Kanang mga, ano ba ito? Mga Mechanical mechanical. Mechanical. Oh, nice, nice. Kuya, naman tigay mo sa itong pusil. Oh, mo gyud. Ako itig source out ko asa baliton. Accounting ba? Kabalo Ikaw mo na yung mag-advertise. Ikaw na yan. mag-advertise. Ikaw na yung tigano kung si Eli na yung tigano kung asa dapat ang kontra kay tingog pa lang yan ang makompute. Ako ay tigni-picture sa kwan sa mga mapa. Sa dapit atake na to. Itig drawing ba? Uy, tara. Si King Labux kay may ito sa kwan sa computer. Pure gamer to siya. Kwan, sa computer man nangyari na kwan, course mo gan. May isa tong edit na bata. Maayo dito ito yung mga editor sa atong videos.
Oh, yung kuya po. Sila, mga mahito sila. Uy, atot, nadari gapron. Nadari bro. To sila! Tabangat. To sila! Gapron na may gapron. Gikurot. Isa ra ka buok na. Parasa mga ito yan. Lipay ka Isa siya. man to. Lipay ka siya. Bistot ka. Congrats, Deadshot K. Shut up and sit down.